Kadugay ba ni mo larga oy? Unsa man? Munaog na lang mi ani? Ay ma'am, naitulog ka sa hiro. Manglarga na ta. Kita pakanti pa di ay. Ari dari loyo deh. Ari, kapan tadi loyo? Ay, tadi loyo. Karon karon na ka. Ya. Putan ha. Ikaw lang ho. Ikaw lang Frina. Doon lang kanya. Kita ni putan ng isa. Tasyo ka na sila. Sa ha. Ang sana ako mo. Kuan sila. Mura din sila. Ikaw na lang. Sige na. Sige tayo. Nagita ba? Sige tayo. Ikaw na. Sige na. Nasa. Mura dito. Nasa ako. Tanas ako ha. Kabita. Uy. Excuse. Oh, Excuse me. kamu no. Familiar mo ka na mo? Kasi mo ngan. Tasyo? Dili. Okay sa man di ay. Tebotso ko ngan. Nganong tadi ay? Ay, sorry. Nabi na ko si Tasyo. Familiar mo ka na mo di ay. Awa. Kasi Tasyo. Ganda ko. Namubos ka. Pangutan ah. Ano ba kami sa good? Pero di mo di ay. May no. Syo, nakasi si 1,000 di ha? Uy! Kinsay manaog sa buwanoy. Naog ko buhanoy kuya. Ilipliti na kuya ha. Ay kung ilapas. Isobra lang na to gamay ma'am kay sobra rin mong plite wa ko'y sinsiyo. Uy, Tasyo. Semu kayo oy. Di lagi ko stasyo. A few moments later. Nya, suburan naman eh. Layo pa. Paghuwat, good way. Magtahan na taron. Ulay ba kay ingom to sa city bangko ko no. Bago bangko? Nya. Asa mata mo tanaan ni ron? Puraduha sa di mo. Uy, giingnan bitik ka nga ako raw Sa sa. pistanan ba? Kuyog-kuyog jud ka da. Unsa man ka? Uy, Uy, burado kay ka. Sigurado. Ay, sige, kuhan din. May auto, ma'am. Kanang mo tana unta mi. Kanang asa man ni ang sitio bangko? Bapa sa unahan, pikas bungtod. Oh, ay, kalayo pa guday ato. Sus, sa kanay. Salamat kayo, ha. Sige, salamat ha. Ah. Salamat. Kalayo pa ato. Uy. Unsa naman ni oy? Wa man ni klaro. Sa di ta mangaon? Uy, patay gutom, pagwat, ay, buang. Init, pistanan. Kaluan mo magkapayong, nadaot talo na atong kutis. Kisam tong babae nga nagtawag nimo. Asa to ba? Way lain ka to na sa sakyanan. Aw, naibog ko na ako. Tawag. No. Tingali kaila to yung pikoy ha. Kailaw, magay ko kaila. Kaila. Kimtag asmungan. Nakakita na ka. Nga sigtawag ako. Wala kita dong, nakadungog Oo dong. mo gani. Nakanotice na ka? Gwapo mong gug ko. So, ba di ay?
Nagkapangag lang ka, mura kag bakas eh. Sama di ay. Ngisi-ngisi ba? Murag gwapa. Gwapo di ay. Ako may gwapa. Kapangag lang kanahan ay. Oy, pareha ro pangag. Aw, Ay mo paglalis. pangag sa di ay ko. Usa naman ta ani. Tubura naman eh. What is next? Balay, English pa ka. Paghuwat. Kuya! Asa di ang sityo bangko-bangko? Unahan pa ma'am, pikas buntod. Pikas buntod, bungol. Lamat kuya! Pasensya na. Sa dito gisulti niya, Brenda. Bungol! Tara, uy! Dahil pakikaw pikas bungtod. Bungol. Di asa ganito ang kanang bungtod? Oh, dito, liko. Liko? Asa na dapit ng liko-liko? Liko ta. Paguman sa tumoy nga kasada. Oh, liko. Pag abot sa tumoy, uy, wala man ko ani nakalimot man ko taga dinhi. Na, mao na naron. Liko. Pagabot sa tumoy, ay, mo na nagiahak ron. Sa kanadapita. Lisura ni pagkoy Mao lagi na. Ano papangita pa man jud ka. Na, resulta na. Ay, pakito. Sige. Kita inyo yung kung giamong-among inyong kabuang. Tay. Asa din ang sityo bangko-bangko? Bangko-bangko, sityo ra ni din lamisa. Apangita ra mo dito sa unahan day. Ug asa nang sityo bangko-bangko. Nayati na. Nindot ba din yung lugaran, no? So na ito pangutanan ni. Ato na kita sa sityo kusina ni. Wala din mapalga na to ni madugay ron. Lamat tay ha. Kabuang na to sin pangita ni Pikoy. Kani inyong kabuang. Maamong din yung kani, modugay. Muariya na yung kuhaning inyong kabuang. Hasta ko na among. Mga yabag mo itong mga tawhana. Unsa man yun? Sige, pataan eh. Mao lagi. Sus, Dahil, Brinda. nadaot lang to. Madaot yun yung Pagwapa ni. tagininto sa iyong para paputi. Tapa na. Magdali na, ay. Sige, pataan eh. Mo nang ning bungkuda, mo nang nilas nga bungkod. Mao lagi. Luyo ko rin buntod. Butlang. Asa ka kadaghan maning buntod. Asa naman tani? Pamao man na atong kasakay. Ano? Nangungud mo ka. Bakit di ka pumiya na to? Sige, sige, panukmud sa. Asa mo ba? Miss! Nga naman? Di ba kamutoy kasakay na mo sa van? Sila bitaw na. Oo. Asa day mo, miss? Naarami tuyo sa tuburan. Kaila mo, ane? Ah, wala. Puntan, basin ko na sitasyon. Dili lagi na siya mausitasyon. Uy, saan ka, uy? Dili lagi. Pamikailaan na niya na, uy. Ay! Huwag mo tubay mga animal eh. Iyo lagi. Ayaw mo mga ipubos. Dali! Sabay, dali ka sa oras.
gyud ni Pikoy ka ng bayhana. Wala na mo ka to sila. Murag mao gyud na. Na, manguli na ta. Imyat na. Kay murag naman kuyog iyang papa siguro na unsa man nang murag nagre-building tawhana. Manguli na ta na. Ano ka pa man kaningon? Ngoya man to sa una ka ni Pikoy. Wala naman ka to sila. Unya, ug makaibaw ng bayhana nga. Nagkagustuhay mi ni Pikoy. Ya gusto ka magbugno ay mang duha? Saman? Unya, gusto ka? Tana manguli ta oy. Di ko gusto ano ta ni magbugno. Na, di ka magbugno na nila. Uy, ano kung magbugno ta? Manguli ta, manguli ta. Kuya naman ani. Ganihan naman tag binatasay ani. Kanang bubay ba? Murag maong mo dyan ang holding hands ni Pikoy. Asa man na ba yan ah? Kanang kong gapans. Mau ba? Mau ba na? Dali, dali. Mana ka man na silang gibugno eh? Saan man ani mo? Mauna. Ngano kang ilugan si Pikoy nga naa man sa tasyo. Gwapo pang Pikoy. Uyog na lang ko kay ako na lang usan. Ano ko? Pagdali ay! Kadog kay pa nimo ay! Dali pa! Ay, ganda na to eh! Di ko nang kita man na sila. Ay! Hinawa, pagdali mo mga minakay! Ay buwang! Asa man to? Kapoy kayo gusto Asa man to? buguna. Asa man to? Awa, Asa man to? nakabantay dyan, Ngano? nawa, yun! Asa man to? Grabe na kita. Asa man to? Asa Nawa, man to? yun! Asa man Saan to? pa ko tayo, nakabantay dito siya naka... Bili lo ari ko dai atong karon. Oo, dito siya lagi. Daan palagi ko. Nangawala, yun. Tay, pagdali mo datay, uy! Ay pakuwat! Kapoy kayo! Tay, ikaw na sa pangutan nabi, asa nga taan eh. Basi na kay kapangutanaan. Mo na, pangutan lagi mo dito. Kay kapoy na sig pangita. Oh, nay tao oh. Basig man, mangutana ta diha. Basig Oh. madug kay baw na sa kasambalay ni Pikoy. Pangutan na ta. Kapoy nito hana si pangita ay. Asa Asa dakit. sig dugay kay hapon na. Gina, saman. Sunod lang minimutay, pangutanaan dito ka. Ikaw pangutan dito. Sige sige. Ay dong, pwede mangutana dong? Asa man ning sityo bangko-bangko? Oy mo na si tubang kubang kuder. Ay, mo ko kuno ni. Ali na mo. Mo na kuno ni sityo bangko-bangko. Muni lang. Mangutana ko, mangutana. Ah, kuya, kanang muni lang prising dakwa. Oh, mo ni. Ngano man ito, ma'am? Mao ba? Namong gud ni kaila nga nagsulti nga naa daw siya diri kapuyo ang among gipangita. Kinsa man? Inganlan og Pikoy. Sa pa mama. Ma! Dahil nangita ang Pikoy. Asa to mama? Naan palagi jud ko eh. Naan jud lagi si Pikoy. Ay, bukso ko lang po. Ay, ay. Igat-igat man ka. Mamaraw magkaday. Nag-igat-igat man ka. Ba't raw dakos pa? Ay, te. Isa nang itang Pikoy? Kami, te. Sigun sa mga Pikoy. Ay, suod lang ang gala sa syudad, te. Ah, si Pikoy. Ito, araw ba sa baboyan? Babuyan? Oo. Ito sa babuyan. Ah, mularga na ba? Mularga na ba itong syudad? Mula ka og syudad iniguman niya dito sa Ikaw, babuyan. dito sa baboyan. Ang juro. Maabsan pa ito ninyo kaya inyong aton. Oh, tata.
Salamat, Mama. Sige, ma. Salamat, ma'am. Salamat. Ayo. Oh, baka balay. Ayo. Ayo. Ronald! Ronald! Nay na kayo sa gate, oh! Ablihe! Sa ato day. Gipare kong jira, nag-hire ko ng katabang nga. Tama ba? Unsa na daw, Ronald? Pare ko no sa Anjira kay mag-hayab ako no kag katabang. Pasudla, pasudla! So day. Ngayon nida kay ano atong trabaho. Ay, ka niya, Jira! Dili likod! Naluto na mong sudan daw, Ronald! Naluto na ma'am. Pwede na mga on dito. Ah, sige, sige! Pahandam diha, kay diha tay bisita, oh! Isa kay tunyani mo, day? Ay di ma'am, na ilhado bi ako ng verdict. Karu nga gistorya. Unsa man makamao ka sa buhat sa sud sa balay? Master naman ko ng mga bubog tanong ma'am. Ay nga mas jira na daghan ko ng mga tanom, mga laba, ang mga laba o mga paghugas plato. Di ko na ma'am. Mao ba? Sayo naman ang mamubog tanom. Kaya man kay na nako. Ang akong gusto kanang naay manglimpyo, muluto, kay mo trabaho biya ako. Di ko kalugar ana. Kaya na nimo? Kanang maglimpyo ma'am, kanang magluto. Oo. Wala akong kinahanglanon nga mo'y mubuhaton. Kaya man kana nimo. Ani na lang ma'am. Ako mamisbis, ika na lang luto, ay ako gagagua.